swimming ban. Gipatuman sa Panglao, Bohol o El Nido, Palawan, gumikan sa taas sa coliform count. Ani Atchari Coronel sa report. Gididan una sa Department of Tourism ang publiko sa paglangoy sa pipila ka bahin sa lungsod sa probinsya sa Bohol ug Palawan human nasuta nga taas ang coliform count sa kadagatan niini. Matud ni DOT Secretary Bernard Romulo Puyat nga ilang gipatuman ang swimming ban sa Alona Beach sa Panglao human nasusi sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR nga adunay 16,000 most probable number sa coliform count niini. Mupahigayon og water quality matag 15 ka adlaw ang DENR sa Panglao. Samtang gipatuman sab ang swimming ban sa Buena Suerte Beach sa El Nido sa Palawan human nasuta nga adunay 1,300 most probable number sa coliform sa kadagatan niini. Matud ni Puyat, delikado sa lawas sa tao ang maungkagaw aron madeklarang luwas ang kadagatan, gikinahanglang aduna lang kini 100 most probable number sa coliform count samtang 400 most probable count alang sa swimming pool. Gibutyag ni Puyat nga ilang gilikayan nga masirhan ang Alona o Buena Suerte aron limpyuhan sama sa ilang gibuhat sa Boracay maong iyang gihagit ang mga mayor sa nahisgutang mga lugar nga mubuhat na og aksyon. Dili pa makahatag og impormasyon ang DOT kun kano sa ilibkas ang swimming ban. Ning Oktubre lang giablihan na pagbalik ang isla sa Boracay human gipaubos og 6 ka buwan nga temporary closure alang sa rehabilitasyon. Chari Coronel, Newsbeats.